Maayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Ani ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, mihangyo ang mga mayor ug mga negosyante ngadto sa Metropolitan Cebu Water District nga ipabilin ang discounts. Sa Sunstar Super Balita, duha na ang patay sa AIDS sa Sugbo. Ug sa Cebu Daily News, ang South Road Properties lang sa Cebu City ang authorized site alang sa pagpamaligyag pabuto sa syudad. Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, patay human gipusil ang igsuon ni kanhing Davao City ABC President Amil Bangsa Manding. O sa Bandera, Mindanao, gipahugtan na sa kapulisan ang seguridad sa mga transportation hubs alang sa pagsugat sa bag-ong tuig. Gipatasan sa Department of Labor and Employment sa Zamboanga del Sur ang ilang budget sunod tuig alang sa ilang mga programa sa livelihood ug employment for students. Atong sayron ang detalye pinaagi ni Jong Cajon. Jong? Mencho, gikan sa 2.4 million pesos karong tuiga, misaka ngadto o hangtod sa 4.9 million pesos ang budget sa DOLE sa Zamboanga del Sur alang sa ilang integrated livelihood program kon DILP. Gipasabot ni DOLE Zamboanga del Sur Chief Lourdes Amores nga ilang gipatasaan ang ilang budget aron makabenepisyo ang mga grupo o individual nga buot mo paubo sa DILP. Matod ni Amores, anaasab sa 8.4 million pesos sunod tuig gikan sa 7.9 million pesos karong tuiga ang budget alang sa special program for employment of students kon SPES. Gipasabot ni Amores nga ang daghang budget o ang dugang budget karon kabahin gyapon sa regular budget alang sa DOLE sa sunod tuig. Dugang ni Amores gawa sa regular budget alang sa sunod tuig, nakakuha sab og budget ang DOLE sa Zamboanga del Sur gikan sa Priority Development Assistance Funds kon PDAP nga nagkantidad og 8.4 million pesos alang sa Emergency Employment Program and Government Internship Program kon GIP. Gipahibalo sab ni Amores nga mudawat na karon ang DOLE og aplikante alang sa GIP sunod bulan. Mamahimong i-process ang application sa DOLE Provincial Office ana may butang sa FS Pares Avenue, San Jose District ni Dakbayan sa Pagadian og makadawat sa 75% na minimum wage ang mga ma-hire ubo sa GIP. Minchu? Daghang salamat Jong Cajon reporting gikan Pagadian City. Nasunog ang 5 ka commercial establishment sa Molave, Zamboanga del Sur kagabi. Sigon sa Bureau of Fire and Protection, nasunog mga alas 10 kagabi ang 5 ka commercial establishments nga nahimutang sa Rizal Avenue, Molave sa Zamboanga del Sur. Milungtad og 3 ka oras ang sunog nga midaot sa sobra 3 milyones ka pesos nga kantidad sa kabtangan. Nagpadayon pa ang investigasyon sa BFP sa hinungdan sa sunog. Sigon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council sa Molave, nga nangandam na ang lungsod sa pasiunang hinabang sa lokal nga kagamhanan ngadto sa mga nasunugan, ilabi na ang mga trabahante sa mga nasunog nga commercial establishments. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sabang among website www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugit o komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Og mo kadto ang Solar News Cebuano hangtod ug mapuhon, ako si Menchu Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.